Jeremiah 14. Nag-ingon ang Ginoo kang Jeremiah bahin sa hulaw. Nagbangutan ang Juda ug himalatyon ang mga syudad ini. Nang ligid sa yuta ang katawhan tungod sa kasubo ug nagpakitabang ang Jerusalem tungod sa kaguol. Ang mga dato nagsugo sa ilang mga sulugoon sa pagkuhag tubig didto sa mga atabay apan wala sila'y nakit-ang tubig. Na mauli sila nga walay sulod ang ilang mga tadyaw. Tungod sa hilabihang kaulaw, giputos nila ang ilang ulo. Walay ulan o nangliki na ang yuta. Naguol pag-ayo ang mga mag-uuma o giputos nila ang ilang ulo. Didto sa kapatagan gibiyaan sa lagsaw ang bag-o pa lang na tawo niyang anak kay wala na may sagbot nga makaon. Ang mga ihalas nga asno nangadto sa kabungturan og naghalhal sama sa iro, dili na sila makakita tungod sa kagutom. Misangpit kanako ang akong katawhan. Bisan gisudyaan kami sa among mga sala, tabangi intawon kami o Ginoo. Sumala sa imong gisaad. Mitalikod kami kanimo sa makadaghan, nakasala kami kanimo. Ikaw lamang ang paglaom sa Israel, ikaw lang ang makaluwas kanamo gikan sa among kalistanan, ngano ba nga sama ka magdumuduong dinhi sa among nasod, daw magpapanaw nga mipahulay lamang sa usa ka gabi. Ngano ba nga mura ka magtawo nga nakuratan o daw sundalo nga dili makatabang? Sa walay duha-duha nag-uban ka kanamo o Ginoo. Imo kaming katawhan, busa ayaw intawon kami biyae. Nag-ingon ang Ginoo, mahitungod niining maong katawhan, gusto gayud silang magpahilayo kanako o wala sila magpugong sa ilang kaugalingon, busa wala ako mahimuot kanila. Dili ko hikalimtan ang ilang mga kasaypanan o silutan ko sila tungod sa ilang mga sala. Nag-ingon ang Ginoo kanako, ayaw ako hangyua sa pagtabang niining maong katawhan. Bisan pag magpuasa sila, dili ko gihapon sila pamation og tabangan og bisan pag maghalad sila mga uhay og mga halad nga sunugon, dili gihapon ako mahimuot kanila. Pamatyon ko hinuon sila pinaagi sa gubat, sa gutom o sa sakit. Unya miingon ako, Ginoong Diyos, nasayod ka nga ang mga propeta nag-ingon sa katawhan nga walay moabot nga gubat o gutom, kay matud nila nagsaad ka man nga lun lang kaayuhan ang matagamtam sa tibuok nasod. Apan nitubag ang Ginoo, namakat ang mga propeta, wala ako magsugo o magsulti kanila. Ang ilang gisulti kanimo mga panan-awon nga dili gikan kanako, mga minao-mao nga panagna ug bunga lamang sa ilang hunahuna. Ako ang Ginoo, magsulti kanimo sa akong himuon ni anang mga propetaha nga wala ko sugua, apan nagamit sa akong ngalan og nag-ingon nga dili mahitabo ang gubat o gutom niining nasura. Pamatyon ko sila pinaagi sa gubat o gutom. Ang mga tawo nga ilang gisultihan niini, mga matay usab pinaagi sa gubat o sa gutom. Ipanglabay ang ilang mga lawas diha sa kadalanan sa Jerusalem, ug walay mulubong kanila. Mahitabo kini kanilang tanan sa ilang mga asawa ug mga anak. Pabayron ko sila sa ilang pagkadautan. Ang Ginoo nagsugo kanako sa pagsulti sa katawhan bahin sa akong kasubo.
Manaligdig unta ang mga luha sa akong mga mata, adlaw o gabii. Kay samdan ang akong katawhan o grabe kini kaayo. Kung moadto ako sa kaumahan, makita ko ang mga patayng lawas ni adtong nangamatay sa gubat. O kung moadto ako sa kalungsuran, makita ko ang mga tawo nga himalatyon sa gutom. Nagpadayon ang mga propeta o ang mga pari sa ilang buhat. Apan wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ginoo, gisalikway mo na ba sa hingpit ang Juda? Nasilag ka ba sa mga lumulupyo sa Sion? Ngano bang gisamaran mo man kami grabe kaayo aron dili na kami maayo? Nangandoy kami sa kalinaw apan walay kalinaw nga miabot. Naglaom kami sa among kaayuhan apan kalisang hinuon ang midangat kanamo. Gisugid namo ang among sala kanimo o Ginoo. Ingon man ang mga sala sa among katigulangan. Nakasala kami batok kanimo. Ayaw hikalimti ang imong mga saad ug ayaw intawon kami isalikway. Ayaw pakaulawi ang Jerusalem, ang dapit din anaa ang halangdon mong trono. Tumana ang kasabutan nga gihimo mo uban kanamo. Ayaw kini kawanga. Walay Diyos sa mga nasod nga makapaulan, ug ang langit sa iyang kaugalingon lamang dili makahatag og taligsik. Ikaw ang among gilauman o Ginoo, nga among Dios. Kay ikaw lamang ang makahimo niining mga butanga.